represents our commitment to the future of sports in Cebu. Usa ka semana sa dili pa ang formal nga pagbukas sa Palarong Pambansa 2024 dinhi sa syudad sa Sugbo, gibutyag ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga 99% na nga andam ang dakbayan. Pare-pareha lang yung about 99.9% gamay na lang yun kaayo kuwang. It's just, it's just the nitty-gritty details. Because if you look at the infrastructure, rumana na mag-yun. We've been to the schools, we've been to the Oval, we've been to the Cebu City Sports Complex. Everything infrastructure-wise is already finished. Kanina lang yung mga ginagmay, mga kuha na lang, unsay sayawon sa opening o closing, unsay mga kanta, muna lang na, kinsang artista atong dadaw mo, ginagmay na lang yung kayo. Dugang ni Garcia nga ilang gihan ay karon mao ang pagpinalisar sa mga bisita ug programa atol sa opening sa Palarong Pambansa sa Hunyo 9. Apan, sa pagbisita sa MyTV Cebu team sa Cebu City Sports Center, kalit nga mibunok ang uwan ug naabtan nato nga gibahaan ang parking area lakip na ang pipila ka mga lawak sa CCSC. Apan, una nang namahayag ang mga volunteers ug kadaguan sa Cebu City Government sa ilang dugang nga preparasyon, ilabi na nga nagsugod na ang ting-uwan dinhi sa Sugbo. Karon atong personal na nasaksihan ang pagpangandam sa Central Visayas delegates alang sa dance sport competition dinhi sa Cebu City Sports Center. So our preparation this coming Palarong Pambansa kay we practice every day from kanang afternoon to gabi, then we do cross training pod like para sa among stamina. Jogs for kanang sa legs, then workout, then hike pod, mag-hike pod may sa every Sunday. Yes, nasa pressure pero sukuli karang naanad na sad mi ani nga feeling ba. So may kamot gyapon mi nga makuha na mo last para karon. Kini si Giselle Samaban, PIT Com intern alang sa MyTV Cebu.